1과부터 배운 데까지 큰 소리로 두 번씩 읽어보도록 하겠습니다. Kumusta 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 Maayo, maayo. Mayorabu sabako, mayorabu sabako. Mayong buntak, mayong buntak. Kumusta ang imong pangnawas? Kumusta ang imong pangnawas? Salamat, salamat. Bye, bye. Busy ka sa imong trabaho? Busy ka sa imong trabaho? Oo, kaayo, og ikaw? Oo, kaayo, og ikaw? Dili kaayo ko busy. Dili kaayo ko busy. Kumusta ang imong amahan o ginahan? Kumusta ang imong amahan o ginahan? Ako si Maria. Ako si Maria. Nalipay ko nga nakailayla ka. Nalipay ko nga nakailayla ka. Unsay mong apelyido? Unsay mong apelyido? Unsay mong ngalan? Unsay mong ngalan? Unsay ang apelyido? Unsay ang apelyido? Dili siya magtutudlo, estudyante siya. Dili siya magtutudlo, estudyante siya. Kinsa siya? Kinsa siya? Ipaila-ilan ako ang akong kaugalingon. Ipaila-ilan ako ang akong kaugalingon. Asa ka paingon? Asa ka paingon? Naba si Ryan sa balay? Naba si Ryan sa balay? Estudyante ako ni Ryan. Estudyante ako ni Ryan. Tayot lang. Tayot lang. Sulut lang. Sulut lang. Unsa ang petsa karon? Unsa ang petsa karon? Karon kay Oktubre 31. Karon kay Oktubre 31. Kahapon ang Huwebes, dili karon. Kahapon ang Huwebes, dili karon. Unsa ang imong buhaton karong gabii? Unsa ang imong buhaton karong gabii? Kanusa ang imong birthday? Kanusa ang imong birthday? Mobista kami sa iyang balay sa buntag, dili ba? Mobista kami sa iyang balay sa buntag, dili ba? Pila ka membro mo sa inyong pamilya? Pila ka membro mo sa inyong pamilya? Unsa ang trabaho sa imong inahan? Unsa ang trabaho sa imong inahan? Nagtrabaho siya sa universidad. Nagtrabaho siya sa universidad. Naa akong amahan, inahan, ug manghut nga lalaki sa akong pamilya. Naa akong amahan, inahan, ug manghut nga lalaki sa akong pamilya. Minyo ang akong magulang nga lalaki. Minyo ang akong magulang ang lalaki. Walay sila'y anak. Walay sila'y anak. Unsang oras na? Unsang oras na? Alas 7:25. Alas 7:25. Unsang oras sa magsugod nga imong klase? Unsang oras sa magsugod ang imong klase? Moato ko alas 7:45. Moato ko alas 7:45. Maniuton ako. Maniuton ako. Kanusa kita moato? Kanusa kita moato? Sayo pa kayo. Sayo pa kayo. Sayo ra kayo. Sayo ra kayo. Mobangon usab ako sa alas 7:30. Mobangon usab ako sa alas 7:30. Asa ka napuyo? Asa ka napuyo? Naako sa dormitory sa mga foreign students. Naako sa dormitory sa mga foreign students. Unsa ang numero sa imong kwarto? Unsa ang numero sa imong kwarto? Asa ang imong balay? Asa ang imong balay? Welcome ka sa among panimalay. Welcome ka sa among panimalay. Kanunay siyang moadto dito. Kanunay siyang moadto dito. Tunganta ato dito. Tunganta ato dito. Maayo ka na. Maayo ka na. Ang building number 8 nagparok sunod sa building number 9. Ang building number 8 nagparok sunod sa building number 9. Asa ang dalan paingon sa building number 8? Asa ang dalan paingon sa building number 8? Kana ang building number 8. Kana ang building number 8. Excuse me. Apan mahimo ba nimo nga palihog isulti kanako asa ang post office? Excuse me. Apan mahimo ba nimo nga palihog isulti kanako asa ang post office? Nara sa dalan ang post office. Nara sa dalan ang post office. Layo pa tihin ang post office. Layo pa tihin nga post office. Asa man ang department store? Asa man ang department store? Asa man ang hununganan sa boss? Asa man ang hununganan sa boss? Unsa imong gusto? Unsa imong gusto? Unsa imong kanahan? Unsa imong ganahan? Pila ang usa ka kilo sa mansanas? Pila ang usa ka kilo sa mansanas?
20 o 25 centavos. 20 o 25 centavos. Pila ang imong gusto? Pila ang imong gusto? Pila ang imong ganahan? Pila ang imong ganahan? Unsa pa imong gusto? Unsa pa imong gusto? Unsa pa imong ganahan? Unsa pa imong ganahan? Wala na. Wala na. Ganahan kong mopalit og orange. Ganahan kong mopalit og orange. Palihog tilawi. Palihog tilawi. Pungnaw na. Pungnaw na. Ganahan kong mopalit og t-shirt. Ganahan kong mopalit og t-shirts. Moato ta unyang Domingo? Moato ta unyang Domingo? Tahang kaayong tao sa Domingo. Tahang kaayo tao sa Domingo. Ganahan kong tanawon nga t-shirts. Ganahan kong tanawon na nga t-shirts. Pwede na ko isugo kini nga t-shirts. Pwede na ko isugo kini nga t-shirts. Saktora ang gidakon sa t-shirts. Saktora ang gidakon sa t-shirts. Nindot kaayo na. Nindot kaayo na. Padulong ba ni nga boss sa SM Mall? Padulong ba ni nga boss sa SM Mall? Ganahan kog tuha ka ticket. Ganahan kog tuha ka tickets. Tiarira ang 5 pesos. Tiara ang 5 pesos. Pila pa ka hunong usata moabot sa moabot SM Mall? Pila pa ka hunong usata moabot SM Mall? Makasulti ko kamay nga Cebuano. Makasulti ko kamay nga Cebuano. Aniya kami sa SM Mall. Aniya kami sa SM Mall. Mobalin ba akong laing nga boss padulong sa Cebu University? Mobalin ba ako o laing nga boss padulong sa Cebu University? Asa ko nga boss mobalhin. Asa ko nga boss mobalhin. Nautan nako o kwarta. Nautan nako o kwarta. Nakadungog ko nga pwede magpailis o kwarta sa hotel. Nakadungog ko nga pwede magpailis o kwarta sa hotel. Posible ba nga magpailis o kwarta diri? Posible ba nga magpailis o kwarta diri? Unsang klase nga kwarta ang imong gidala? Unsang klase nga kwarta ang imong gidala? Palihog isulat ang kandida sa kwarta. Palihog isulat ang kandida sa kwarta. Palihog ihapa ang kwarta. Palihog ihapa ang kwarta. Maulay na ta. Maulay na ta. Magtalita. Magtalita. Usa kini ka bagong gi-issue nga remembrance stem. Usa kini ka bagong gi-issue nga remembrance stem. Aduna bay ubang pang mga chadang nga selyo? Adunay ba ubang pang mga chadang nga selyo? Okera ni nga klase? Okera ni nga klase? Palihog tabangi ako og pili. Palihog tabangi ako og pili. Hatagi ako og usa ka set mata klase. Hatagi ako og usa ka set matagi klase. Mata klase. Lobat ang akong cellphone karon. Lobat ang akong cellphone karon. Kipalong niya ang iyang cellphone. Kipalong niya ang akong cellphone. Iyang cellphone. Nakontak na nimo siya. Nakontak na nimo siya. Nakakita na ka sa parade. Nakakita na ka sa parade. Wala pa ko nakakita sa parade. Wala pa ako nakakita sa parade. Nakabalo ka asan ako makita na akong parade. Nakabalo ka asan ako makita ang parade. Human nimo mapalit ang mga ticket. Palihog paibalo ako. Human nimo mapalit ang mga ticket. Palihog paibalo ako. Wala pa ko kasulay og lechon baboy. Wala pa ko kasulay og lechon baboy. Kinihanglan nga moato kita og tilawan kini. Kinahanglan nga moato kita og tilawan kini. Dili ko pwede. Dili ko pwede. Dili mahimo. Ang akong amigo, muani aron makikita kanako. Ang akong amigo, muani aron makikita kanako.